Usa ka delikadong dulaan ang nakit-ang ginabaligya gawas matud pa sa mga tunghaan sa Barangay Puntod ug Makabalan sa Cagayan de Oro City. Barangay Council giabisuhan ang mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak kalabot niini. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pinaagi sa post sa social media, nagpadayag ang mga opisyales sa Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City sa ilang kabalaka tungod sa mga nagkatag karon nga peligrosong dulaan nga ginabaligya matud pa sa gawa sa mga eskwelahan sa ilang lugar. Sa hulagway nga ilang gipost, makita ang usa ka staff toy nga nakaputos og cellophane nga adunay nakalakip nga injection kit. Makita sab ang dagom niini butang nga gikaalarma sa mga opisyal sa barangay. Nay murag jelly nga dulaan gamay nya butangan lo tong syringe ug tubig i-inject muburot din tong usa ka dulaan nga rubber. I-report yun ayon kung nakapalit inyong mga anak-anak kay dili kani siya ingon nga basta-basta nga dulaan. Syringe bisan pag dili kay siya hait lugar sa tingalan nga syringe matusok ang mata sa bata. Kung sila una nga gamitan alang syringe. Dugang sa opisyal nga dali niyang gipa-inspeksyon ang tanang mga vendor sa palibot sa mga eskwelahan. Apan dali silang nakasibat, susamang dulaan matud pa ang nakit-ang ginabaligya sa eskwelahan sa Barangay Makabalan, kinsa tapad lang sab nga barangay sa Puntod. Pagsuta sa GMA Regional TV1 Mindanao sa mga eskwelahan, wala na'y susamang dulaan nga ginabaligya. Apan sigon sa usa ka vendor nga wala na miatubang pa sa kamera, igo lang sab kuno nga ginasuroy ang maong dulaan. Kani nga mga vendors magod come and go transcend lang. Kay gibawalan man gyud ang mga ambulant vendors diya sa gawas. Giaghat nila karon ang mga ginikanan sa mga bata nga bantayan ang ilang mga anak. Ilabi pa panahon sa paggawa sa eskwelahan. Tungod diha matud pasagan, ga-display ang mga ambulant vendors. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.